Tora. Normal. Ngara mga gwapohon rin, malot. Oo. Puti ka, kamay. Kote kayo, kote. Ara mga kuso kayo malot dire oh. Balotiro. Balotiro ang guwan. Mga gwapong tao ni na dire. Mga gwapo. Ang mga gwapohon ba asa na tong isa ka gwapohon dire, wala lagi dire. Wala pa sa gwapo. Ha sila kanday tong kauban nimo. Di makalabas sa May, wag mo Ha? makalabas sa imong kagwapo, May. Wala jud. Yun. Gagmay kayo no. Dagko na ba kayo tong kuan oy? Di ba? Balot na nila kol ang kol kana kol ba? Kanang di balot lagi na lang ito ko yung alkin na. Apil na. Tang na nagungana na. Gagmay. Baluton mo rin kung nagkukunan. Wala rin. Haman. May lagi kayo. Subanga, di sa lapit ka. May tawa ko may, unsa ko kumalot may. Kipi oh. Dara mamalutay oh. Na. May papel sa puso? Ah, suga kayo balot oy. Hari lay, nadya dai. Ilaw may? Kunya boss. Silaw. Tanaw mas ba boss? Okay ra ni boss? Okay ra na siya. Boss, Oh, mo boss. suga kayo balot, suga. Okay na siya. Good. Good na, good. Kusog ko boss, tanaw mo da boss. Kusog oy. Oo, kusog. Kusog kayong balot. Ha? Hmm. Okay ko damay no. Ah, iya kayo oh. Hindaw kayo. Asa? Wala na inyo ha? Dito na po may. Pangita na po nakikabdyo nito kay ayun ko sa kay makaingon ng mga viewers ina nga puyawan bata malot ay. Kusog. Kusog. Supa. Puyaw bata ba ungaw. Kwapo kayong tao. Ay mga viewers ana ba? Uy, putik kamay. Lager oh. Isip lager ba di ba sa basta? Ulba mga vlogger. Lisod kay kuano no, baluton kay gagmay. Makulbaan sa vlogger ba? Ayun ako dyan. Tay. Tabag sugod ron dito boss. Tiwaso na tong laya dito ano. Kuha karong papel kol. Abasi yato doon. Kung nagpadong maro to sila diri ron. Napa man ito nag-express ka? Ah. Wala na Lunga. kalunga. Kalunga daw. Wala ko to plok na ko.